asa naman to imong kuan kay mangutana ko adto. Bangutan na ka? O katong imong kauban nga lolo. Mag-propose lang tag-topic na po. Mag-propose kay gubot kay kamutan na. Mag-topic lang tag-topic. Di, ayaw sa, naon sa, propose. Taga tayo mong lolo, may atong pangutanon tayo mong lolo. Lo! Sukli na lang ka po. Sukli. Hindi bati na to. Adi, si lolo akong atubangon og debate, ikaw moderator. Daniel City 25. Di ba, si lolo ang akong atubangon og moderate niya, moderate, debate, then ikaw moderator, okay ni mo? Ako di ko musugod kay kanang suicidal man ang imugod. Gusto na po nga ibangga Ang sa suicidal. Ibangga Ang sa suicidal. Ibangga po ni siya mga kuan ba kanang gud pong napoy traning ni pare padila ni dad Sige. Libutang nato, Brad. Ato na lang ni Igrant. Ako, Diyos Father Darwin. Oh. Kaya ang pangutanan ako, winani ang pangutanan ng Father Darwin, oh. Sa may imong mapamatuod karon nga biblical scholar nga kanang ni ang gitawag og Daniel City 25 pare Santo Papa na Bible scholar ha nga dili sa Badista di sad Katoliko. Giyagig na dato kamatuan dili. Sa ay pangutanan ni So man ipasa maglayan nga ika. Nara. Dili kay para pinaw jud ba? Ako matubag nimo, tubagon ta ka nga moingon kag Bible scholar na ay labaw pa sa scholar nga ang Biblia mo nay nagpamatuod. Sumala Lagi wala man na ginganlan sa Biblia no nga. Lagi pero sumala sa binubuti sa papa. Lagi sa Oh, wala man na ginganlan sa Biblia no. Man pud gibutang bisag unsa nga version sa Biblia or translation, wala man sad na gibutang nga this is papasi wa man. Now, naman ko ikuan dire danyo Jerome sa tubaga sa naman ko sa kadali lang. Naman ko danyo nga mo nay karakteristik sa tao nga mousab unya mabasa nimo sa kasaysayan sa kalibutan sa Catholic Encyclopedia World History nga ang gitumbok sa Daniel City mao gayud ang papasing system mo na nga gitubag ka na apay labaw sa Bible. sige. Nagpamato. Kinsa man nga Bible scholar, Brad? Kinsa nga Bible scholar? Gitubag gali kang napay labaw sa Bible scholar. Di wala akong mangutanag napabay labaw ani. Kinsay Bible scholar karon matug-an nimo nga ang Daniel City 25 Santo Papa na siya niya. Minaw lagi paminaw. Paminaw isa. Brad, paminaw isa, Brad. Okay? Ang Daniel City 25, dili papa ang katumanan niya. Papado. Tanawar ah. Papado ba? Papado ba? Ano? Lagi ko maday kong papa. Papado ang katumanan na kay umayon ka nga. Umayon ko nga papa. Pagkamatay sa Santo Papa, wala na yun. Papado. Yan ang papado ay hindi kumatay sa papa na ang papado. Diba? Dili sa Santo Papa kay Papado ra. Ayusan. Isang Bible scholar ng Turte kay mapumatod ang siya sa iya ang binubutan. Sumala No, dili kinahanglan man, Brad. Kinahanglan man nga naagid tay ikasuportaan ng Bible scholar. Kay kun wala nga ato ra nang kaugalingon nga humhaom ba. Sige tagbasa gihaom na to kay kuan. Walay Bible scholar mo suporta na dili may manawat ana. Dito bag nagka world history, nagpamatuod. Sige. World history ta. Catholic Encyclopedia. Dayo. Sige. Sumala sa binuhatan nga na-record sa world history o sumala po sa Catholic Encyclopedia. Okay, world history ta. Sina siya. World history ta. Ayun eh. Karon pa ko kabantay nga. Karon pa ko kabantay nga manawat na day mo og kining gitawag na tog kasaysayan. Naman ko'y a world history oh. Sige ha.
William H. McNeil ni Katoliko ha. Third edition no. World history ta ha. Basahon na ko niya sa pahina 207. Ano mo ba? Rome was ay sama ingon imong amigo nga world history. Wala pagbuslot ng bangag. Nawa na mo kaya ayaw Ningon man ka nga pa. Ningon imong amigo Papado. Dilig sa to papa kay Papado. ang ipangutana unta nimo sakto ba na kanang mabasa sa world history? Di ba? Di ka ani ayaw sa wala man ta magbangag. Ang ingon si mo pamigo dili siya Santo Papa kay Papado ra. Karon atong igyan Papado asa mabasa ingon siya world history. O ha? Sumugamit kog history world history oh. Oh. Yeah. O dagan mo kog history dire pero kini lang sa murag tagsar na ko ni magamit sa kong live. Sa pahina 207 ingon man Rome was the seat of the Pope. Oh, especially the Bishop of Rome. Tradition held that the Church of Rome had been founded by the Apostle Peter. The popes therefore considered themselves to be successor of Saint Peter and claim primacy over the entire Christian Church. Tungutana. Dawat tungutana ka po. Adi, nangutana. Ano sa man nabasa pagali ko. Premise, ano sa man gubot mo. Noon sa mga nga, ikaw may representa ka ba? Ikaw may intergiton. Dili ba? Nigamit man gud sa history ganina. Di mo nang akong gisundan na ko sa history nga akong gigamit. Ay sa world history mo, imong ipangutana, katong among ipangisgutan. Kay ikaw man nagpresenta. Amo lagi history. Di ba nagisgot mo history dinara sundan na ko yung history. Bakit ang gitudloan ta kang ayaw pagbangag ug bangag imo kay kami mangutana ana, kay man may nagamit ana. Kay Kasi wala. Mamit ang niingon imong amigo. Niingon si tatay. Lo, di ba niingon lolo nimo? Paminaw. Ang among gigamit mo ipangutana kay mo to issue sa topiko sa Daniel, gitawag Daniel kiti. Sige. Guys, got mo kag guys. Nagbangag magkagbangag nga imo, normal na siya. Bangag ba? Kay imo man ang bangag. Di ba? Nagbangag dai ko guaman. Kagamit raman ko og history mo kay naingon man gud mo nga imong lolo nga ang kanang niang gitawag nato og nasa world history. So gisundan nako sa world history. Dito ba galing ka? Ang pangutana karon kay ang papasilya ay sa ipanguna ba? Ang imong world history nga gamit haom sa imong gusto unya wa na mo gamita, that's why nga kami ang mangutana. Unsa man di ay ning haom sa unsa man di tong istorya iyang gimension ganina dinhi mo? Daghang sulod ang world history. Sige, ipakita yang istorya katong tanawon na niya. Mas nindot na iyang mga pangutana. Dili siya ganahan na niya kung istorya kay kanara siya ipakita yang istorya katong tanawon na niya. Imo man ang bangag, normal nga ikaw pangutanon kay ikaw may nagbangag. Anong manguta ako'y bisita pangutanon na inom ko ninyo. Ano sa lugar komento mo ay? Dapat ikaw ram na namisos. Ikaw pangutanon kay ngano? Ikaw may nagbangag ining topiko ha. But pasabot nga ikaw pangutanon. Kining among ibangag mo ni ipangutana dai kay magbangag. Sige, unsa man nga history karon? Atagi ko history kay gaminson man sa history. Atagi ko history karon nga nag-ingon nga papasi ang katumanan na ng Daniel 7:25. Dara. Sir. Okay. Buntod pa niya, sir, nga mangita siya history. Ibalik ang pangutana ka po. Ate, formal ba? Akong ibalik eh. Naingon man siya ganina. Subayon ang kasaysayan. Sige. Akong pangutana, di man siya ganahan na ning ako ang gitawag og world history. Ako lang pangutana ba? Basta maganin niya. Kung sa mga history karon nga nagtugan nga ang papado mao nagkatumanan na ng Daniel 2:27. Okay, nadunggan naman, sir. Dunggan. Dunggan na, amigo. Dagol
yung magpamatay o matumanan sa Daniel na mawang papasok. Dili lang kayo sa World Hero, dagaan. Oh, tagay ko isa sa dagan. Kanang Daniel, kanang pagsisiklos niya, Puporban, sana na. Ha? Kanang? Nanawagan si Puporban nga paglutuson ang mga katawhan sa Ginoo. Oh, tagay ko isa sa dagan. Nawagan si Imong Lolo, si Lolo. Laro nga kung tumag eh. Nanawagan si Puporban, nga. girahon ang mga Muslim, Adi, mga non-Christian. wala man ta mangutana gigira ba ng Muslim ug wala. Mga pangutana ba usa ba history karon nga atong mabasa nga kanang Daniel 2:25 papado na. Refer to papasi. O dili sa Santo Papa kay papasi. O sige, tagi ko og history nga naging ayun ang haom-haom lang nga gipamatay man Santo Papa tong muklo. Di man na isyo gipatay ba nagula. Lisod di. Lisod. Mga tao, kahit pa siguro ang pinakaw. Lisod. Yung ulo ba kahit ulo. Sige gulo. Hatagi ko. Ebidensya man. Ebidensya man ni ato. Noon sa wag yan, wala. Pero may basa ng grupo. Basa. Sige. Nara, sir. Ibutang sir. Ibutang mic, sir. Para maklaro niya. Pili na ibutang sa mong kwan, sir. Ako. Okay. Pagwat ka po ha, kay basahon ng usa sa mga libro din eh. Usa libro ha, sir? Grolier. Glolier. Saan nga glolier? Kada ko glolier dre. Volume 15. Sa glolier, volume 15. Unsa na glolier encyclopedia, Clolier's encyclopedia or Dapat Glorier. namay ko. Brad, namay ko. Nagali ang ingon na gali Glorier. Moingon pagka Glorier. Sige, go. Basa. Sige, basa. Barely papasi. It is certain that St. Paul had preached at Rome and he was probably put to death there about 67 during the reign of Nero. It seems likely as well that St. Peter had visited Rome and had been martyred there. About Peter's actual position at Rome, however, about the position of the early Roman bishops, the historical record is silent. Sabot ka? Silent. Ay, tinan mo. Silent. Ang gibasa ka po. Sa ato pa, walay mabasa kay silent ra. So kasabot sa inyong gibasa, sir. Diba nga kung pangutana, hamay imong ebidensya karon nga imong ikapakita nako nga kanang Daniel 2:25 munang papasi. Daniel 2. Daniel 2:25 munang papasi. Provide ko nung ebidensya niya. Daniel 2, Daniel City ba na? Taka naman gawin. Daniel City man kaani nga atong gigamit. Mao man ni imong kwan di ba nga. Oh, Ingon magkang-dos. dili wala man Daniel City man atong gisgutan. Oh. Di ba mo ni imong gimension kanina nga Daniel City 25. Lagi, ganong mo ingon man po gangan ng Daniel. Wala mo kumulog 2:25. Isa hindi. Nag-ingon bitaw ka na dunggan ako. Deday maminaw. Kaya ako mga tanan. Sige, Dere, lain, asa ka klarohon na to niya sa Daniel City ta. Di mo ninyo gamiton. Ay atras na ko ni sa gitawag na to og tawag aning 23 sa 23 dali lang sa 23 Lingon man unya mingon
siya, ang upat ka mananap nagsimbolo sa upat ka gingharian. Nga lahi sa tanang gingharian og mulamoy kini sa tibuok kalibutan ug kini yatak-yatakan niya og dugmoko ng pangutana. Mao ba ni ang nasod sa Roma? Nasod na sa Roma, ika-upat ka mananap. Okay, may Roma pa. Karon kay nasod man ka ni sa Roma ang ikaupat nga mananap. Oh, ang upat ka mananap nagsimbolo man sa upat ka gingharian. Karon ang Roma nabay upat ka gingharian. Ang Roma, ika-upat ka gingharian. Dili kay ang Di na basahon na ko ha. Oh, ang ikaupat nga mananap matud dire sa 23 sa mingon siya. Ang ikaupat nga mananap nagsimbolo sa upat ka gingharian. Oh, kanida ikaupat nga mananap nagsimbolo din sa ikaupat nga gingharian. Ang pangutana, do na ba ikaupat nga gingharian ang Roma? ayaw binugo, ma'am. Dili na ikaupat. Siya ang ikaupat, gaging harian ang Roma. Dili Sige. Ay padayon na to. Padayon na to basa. Maminasa ka po. Ay padayon basa. Ay sa dahil kaya sa batin kay dili man ikaw kung gintirti. Ayaw lagi kay wa man ko kakasabot. Wa kakasabot si mong gibasa ba. Dito naon sa Wala ikaw ba kay magpapapil kay ka bisag dili ikaw gipangutana magpapapil ka katong imong mga kauban na kung gipangutana batin ka. Naghimo man lagi ka og kanang motong imo ang Oh, sige. Nila, Sa pagkaklaro nimo. brother. Isa to yung ngalan mo, Brad? Ha? Isa to yung ngalan? Ngalan ako si Brother Eugene. Eugene. Apelido? Gapo. Brother Eugene Gapo. Okay. Muli ang ako. Itubag sa imo, ha? Ang Daniel City 25, ang Roma, maoy katumanan sa ikaupat nga gingharian. Ayaw kong pangutan na sa Roma naabay ikaupat nga gingharian. Dili na naman. Sige. Ipadayon nato ni sa 24. Sige. Ang kahulugan sa napulo kasungay mao kini. Gikan kining ginghariana mutunga ang napulo kahari ugon niya may lain pang mutunga sunod kaniya lahi siya sa nanag-una kaniya ug buntogon niya ang tulo kahari. Now karon kinsa maning tulo kahari nga giingon diri Brad? Maumana ng labay nga mga kwan. Mga kapatid. Hari din Lumaba. Mga pare. Hari din na pare. mga emperador. Kasi pare na nya emperador pa binuang. Emperador. Kinsa maning Brad, kinsa maning pulo ka hari nga giingon dire? Mga nananabay na nga mga hari. Kinsa lagi ni mga hari ya. Ngali ko no. Binuang ni wala gimension. Ikaw, mangutang ako na kinsa man ang mga kwan. Hari. Adi ako naman nooy balikog pangutanaan eh. Gaynan ka nga wala gimension na individual. Padalitan karon Brad. Og matug-an ako nimo ni. Magpasalamat kas Katoliko ra kag gituganan. Kinsa man be? Ay, lagi magpatugan ako. Pasalamat bagas Katoliko nga sa Katoliko ra ka nakahibaw. Isa lagi. Desisyon na to ni gin unsa mutugan ko mura man gyapon bisa paglaparoon kag pulo kari di man gyapon kam tuo. Pero nga ako lang kondisyon ba nga kung matugan ako karon nga ang pulo ka hari mao ni sila pasabot ba na karon nga magpasalamat kas Katoliko kay sa Katoliko ra kag gituganan sa Sabadista wa. Ikaw ka lagi kinsa. Wa ka kay bawo Brad? Itong ka lagi kung kinsa kay wa man gisulti niya ang individual. Lagi wa ba ka kay bawo? It was not explicitly mentioned. Lagi pero wa ba ka kay bawo? It was not explicitly mentioned. Wa ba ka kay bawo? Wa ba ka kay bawo? Wa ba ka kagabalo sa explicitly? Di ba? Kay gusto man kang makahibalo, wa ba ka kahibaw?
uga ka kibaw to. Ganan taga. Kibaw ka sa anak ko pagtugan. Wala ba ka makasabot yung ginantag nga it was not explicitly mentioned? So wala man day na explicitly mention so di punta makahingalan og kinsa nang niya. Kabalo maghala. Dili ba? Parehara gud ani Ngano man ginganlan ninyo si Ellen Goldwhite nga mo'y katumanan na naasulat ni Propeta Joel nga wa man po na gi-mention ang ngalan ni Ellen Goldwhite. Ayaw pagbangag lagi og lahi Daniel Age, de atong basahon ning 24 ha. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao ni gikan kining ginghariana butongha ang napulo ka sungay nga may lain pang butonga sulod kaniya og lahi siya sa nanag-una kaniya og buntugon niya ang tulo ka hari kisa maning tulo ka hari nga tawag aning ang gibuntog kisa po ning bubuntog aning tulo ka hari. Mama na ang kuan kato mga Aryans nga gibuntog sa papado may nga sungay mama na ang kuan mama na ang papado So gibuntog sa papado ang tulo ka hari. tulok tare Oh. ang mga Aryans Kinsa man tong tulo ka hari nga gibuntog sa papado. mga Aryans historianism Naay gibutang diri nga Aryan sa historism wala. sa history lagi ayaw Ningon ka nga walay nabutang pulo ka hari kay dili explicit karon nya imong hinganlan noon diri nga wa man po ni gibutang explicit. ba ang katong nato ay buto Mutuon na day kag history karon. ang prophecy wala gisulot din ha ang katumanan na ng tuwa sa history kasabot ka Di ba? So manuon na day mo kasaysayan ron. klaseng tao Kaya po. Ayaw lagi papansin kay si Lolo kung gipangutan. Tulong po nagpasaplot ni mo gapo nga. Pulag pakaw. Sulag sa Biblia. Lagi ba? Ngano? Karon ang unsa man ang kasaysayan na unsa man da hinganli ko no kinsa ning kasaysayan nga di mo sungag sa Biblia tagai ko no ko katong gamito na. For example, ang kasaysayan, nag-ingon, Unsa lagi nga klaseng kasaysayan? Philippine history, world history, almanac, unsa man Lawyer. Paminaw. Ang kasaysayan nag-ingon nga giusab sa Romano Katoliko ang sugo. Dili ba? Brad. Unsa man di ang kasaysayan na ayo sa nang imong giusab sa Katoliko. Unsa ang kasaysayan na nga dili mo sumpaki sa Biblia kay mo atong gamiton karon. Paminaw. Ang kasaysayan kanang gitawag for example world history dako kay na siya nga libro dahil na mga nahitulat niya nga Unsa nga world history na? Minaw sa ba? Dili mo tungag sa Biblia ug nagtugkan hinuon og tinuod for example world history. Ang Unsa nga world history kani? Kani? Oh, kana siya basa gali ingon daw. Paminaw sa. Si Saide. Paminaw sa kinang explain pa ni mo gulo Paminaw. Ang world history nag-ingon nga ang Romano Katoliko giusab nila ang doktrina sa mga apostolin, doktrina sa Biblia. Giangkon ko na sa inyong libro nga giusab ninyo ang napulo ka sugo dito sa gitawag og katekismo ang Sabat niya. Natuman niya 321 ni Constantino dayon gianap ng Tipan 2036. Kana nga kasaysayan tukma siya dito sa Daniel 7:25 nga ang gamayng sungay mohimo og pagpamulong sa lagi. Kani Brad. Usab sa panahon, usab sa blaod sa Dios. Ug natuman sa inyong sistema sa simbahan nga ang papa adunay katungod mousab kana siya authority karon kay gipangulunan ninyo nga si Pedro ang sa tutupa pero ang Roger International Encyclopedia nag-ingon na si Pedro walay record sa kasaysayan nga adto Roma asla nga tukma na siya sa Biblia So- tinuod ng bangunan sa kasaysayan nagkasabot na. So mo ni imong gamiton nga history nga dili sumpaki sa Biblia, tama ba ko? Ang sunod adunay dili tumpaki adunay koy sumpaki. Gabotan. Amigo ra kasi mong gusto.
Nangutana bitaw ko nimo. Nangutana bitaw ko nimo usa madayong historya nga atong gamiton nga dili sumpaki sa Biblia. Ingon Kung ani. ingon magkanada ni sumpaki sa Biblia, di na to ni gamiton. Ingon ani. Ingon ani. Oh, be atagi ko. Adunay kuminaw sa ba? Adunay nasulat diha nga dili sumpaki sa Biblia nagsulti og tinuod na apoy nasulat diha nga sumpaki sa Biblia kay wa nagsulti sa tinuod nakasabot na. Di, kani man imong gigamit, di ba? So pasamutan ni wala gini masumpaki sa Biblia ni nga history. Ah. Wag naman takil ini kinahanglan balik-balik ko ng taong bright makasabot. Okay na. Nausaon ta man ni Brad, nga kani nga history ni ingon man siya nga the early Christian is the Roman. Saon na to? Noon sa? Wala po. The early Christian is the Roman Catholic Church. So saon na to? Mao na siyang kasaysayan na nga baka kay di man kabalik sa Biblia. Early Christian is a Jewish Christian, not a Roman Christian. Sa Jewish Mao na nga akak na siya nga pagasulti, pwede man kabalik sa Biblia, nakasabot So, na ka. Kotlo ra imong pagbasa ani. Mupabor sa imo din mo ra imong gamiton. Ang world history ug ang kasaysayan dili kinahanglan tuhuan nimo tanan kay adunay mga di kabalik sa Biblia, di ka kabalik sa Kinsa may Brad? Kinsa may nagingon nimo nga dili tanan tuuhan sa history? tumala sa Biblia, nagingon Biblia. Be, atagi ko nga dili tanan tuuhan sa history. Statement sa Biblia. Mas maayo gayud mo musunod sa sugo sa tao kaysa sugo sa Dios. Unya ang kasaysayan diya sa world history nag-ingon man na o sa inyong mga kasaysayan nag-usab ninyo ang sugo sa Biblia kanang Kasaysayan. mao na siya nga giingon nimo nga ang early Christian Roman Catholic Church kay tradisyon na siya nga pag-claim og dili makabalik sa Biblia kay ang Biblia ang Jewish ug Sabbath keeper og isuportahan ko na sa uban ninyong libro nga Catholic handbook nga early Christian observe Sabbath on Saturday not on So kung moingon tag dili makabalik sa gitawag nato og Biblia, then sa ato pa di ay nigamit kag source karon nga mga bakat kay gigamit ba nimo ang Britannica Encyclopedia sa gigamit day kag source nga mga ay sa paminaw sawa pag kumahuman gigamit man kag source nga Britannica Encyclopedia online katong gitawag nimo og ang compile sa Biblia Hellenistic naman diha nakabutang sa gitawag na to og Britannica Encyclopedia online. The history of the Roman Catholic Church can trace to its origin of the life of Jesus Christ and its apostle. Saan na ni mo ron pag-reconcile? itubag nataka nga ang tanang claim nga dili mo mabalik sa Biblia dili na kinahanglan tuhuan kay we are followers of God's word. That's why God's word is above all books. No other. Kamo makabalik. Saman Makabalik mo sa Biblia. Makabalik ang pagtuo nga among gisunod. Sige. Dirita, si Kristo nagingon San Lucas Kapitulo 1, Kapitulo 24, versikulo 47. O nga sa iya nga alan, ang mensahe may tungod sa pagginulsol o pagpasaylo sa mga sala, inahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem. Karon ang pangutana, asa nagsugod ang Seventh-day Adventist General Conference sa Jerusalem o sa Amerika? Kasi Seventh Adventist na pagtuo nagsukod sa Jerusalem kay maunay amo. Dili ba? Baka tanawa, kining organisasyon nga imong gipasakupan karon nga Seventh-day Adventist General Conference nga nanudlo ginamit ang Biblia, asa ni gasugod sa Amerika o sa Jerusalem? Tubag lagi taka nga ang pagtuo sa Seventh Adventist nagsugod sa Sa ba, Brad, wala ko mangutanag pagtuo ninyo. Inyong organisasyon ba nga inyong gipasakupan karon nya gagamit mag Biblia asa na gasugod? Naana sa organisasyon pa rin nga among gisunod. Kaya sa ba? Kani bang inyong organisasyon karon? Paminaw Sa gravity ba, 16th century na discover, gikuan siya, gi-organize siya, Ala. gravity. Ang Seventh Adventist po, nga gingon mo 18th century,
seem like grabuti nga wa nagpasabot na dili siya estado ikitado siya nga pagtuo so ni Ha? ni followers of Jesus and the apostles Unsa? and the prophets of the Bible. Unya na. Hello. Kwan kanang ang ako bang unya na. Ang ako bang tawagan ni ang pangutana ba kaning Seventh Day Adventist General Conference nga organization asa man ni gasugod sa Amerika sa Jerusalem. Gitubag ta ka nga ang pagtuo sa Seventh-day Adventist gikan Ayaw ng pagtuo kay wala ko mangutanag asa paggasugod inyong pagtuo. Ang ako ba asa nagsugod ang inyong organisasyon? Gitubag ta ka nga ang organisasyon sa Seventh-day Adventist nga pagtuo gikan na sa mga apostoles. Ay wala lagi ko mangutanag ang inyong pagtuo. Organisasyon ba? Ang inyo mismong church ba? Ang church ninyo mismo? Ano lang ka, giluto sa mga gitawag Romano, nagkatibulaag sa tibok kalibutan, hantod nga adunay freedom sa pagtuo, na-organize pagbalik ni aton 1863 kana nga pagtuo, nagsugod na dayon, na-reorganize ni aton 1863 diha sa Amerika, pero wa nagpasabot na wala Sa Amerika di ay. Amerika ra di ay. Amerika dili sa Jerusalem. Ang kuratan mo sa tanimo. Simple. Abi na kog sa Jerusalem. Amerika ra di ay. So wa sa Jerusalem. Tara pangutana. Nganong naunsa man di ay Brad? Brad, naunsa man itong simbahan nga gitukod ni Kristo nga gi-organize mang Ellen White? Nara, tubag. Sumala sa pinadayag 12 versikulo 14, lutoson siya sa dragon. Yang gigamit sa dragon mao ang Romanista, gipatay nila nasa kasaysayan no. Gipatay Asa kasaysayan na? Asa kasaysayan na? Ay lagi kasaysayan na. Okay, Catholic Encyclopedia pangpuhaon nila ang mga kabtangan. Patanawas ako sa Catholic Encyclopedia nga imong gigamit, patanawas ako. Ay pagkanindot. Sir, atong hulman sir. Atong puhaon ha. Magapuro sa pagbubuson. Ako. Hello. Na bagero klaro na to. Ngayon tag na po ka ni. Ako sa pangitaon ka po, nila. Usa ni sa source ay nagpamatuod nga ang Romanista usa ka manglulutos sa mga katawhan sa Ginoo. Mayon tag makonverter na kani ka po. Usa ka litong pinsin. Sige, ukba. Way nahatag ha. Way nahatag history ha. Yang papasi maunang katumanan. Way nahatag saksi mo. Pinulala na po ka. Puro naman ito may Sige. Pangamuti yung taman dia sa inyong history book. Yalaga po. Sige, pamalanghoy taman. Magkasabot ka ng Ingles? Magkasabot ka ng Ingles? Kasabot yan ng grade 1, kita pang mag-college. Sige, basahan eh. Catholic Encyclopedia for Schools Lanho. Basahan eh. Sige, basa. Ipakuan, ipaduol yun. Sige, kasabot ka ka. Basa ha. Basa ha dia, ako may pabasahon. Karing kung kauban ba ipabasa, dili ikaw. Nung sa ka ba? Tawan ra ba niya, di man nakabasa kayo mong kauban. Sabadi ay. Kailan ka mo? Subtle, wa niya basa ha, kay galisod siya pronounce, yan na lang gilaktawan. Uya. Ginilas na lagi po ka. Ikaw basa kay para dinjog mapalpatugas. Basa. Sige. Basahan dia. Basahan kay. Di ba ka kung kabasa? Basa, betan aon na to, basa gani na imong. Basahan. Picturean nga gani ka. Basa. Sama, gagmay magkina, di mo na makita. Hindi o, sabadi ay. Basa. Makina, basa ko no. Sige. Sige na o. Di lagi maklaro, gagmay kayo. Sama na, lihot pag yun kayo na inyo. Asa man dapit ako basahon ana.
Kini ba? Ipataasan na gamay kay para maklaro na to. O ana. Sige, sige. Mura kang sa Kristo og pare ba? Ang sayo mo sa sakistan pare. Ruhan na dia. Sa Di ba basa dre o di ba dungog? Basahan na the Inquisition has come. Kana. Ah, The judge. Muna. oo. The Inquisition has come stand the judgment of many historians, a symbol of sana di man maklaro, kurog-kurog, basahan na lang. Cruelty. Intellectual, tourism, and religious. Dili, kurog-kurog, ayaw, kuruga. Basahan na lang diya. Basahan na lang, basahan kay kamo may gahawid ana nga libro, basahan na lang. Kaya nga no bitong gibikil ko nimo? Sige, sige. Basa? Oh. Sige. Basahan diya. Sige. Basa? Ako Gibikil sa dalibog diya karon. the Intercentral Catholic apologies of incorrect of the medieval church. Church and Inquisition. Those charge have been di man maklaro ayaw guyoga. Total and historical evidence forced into admit that on Inquisition in Inquisition Ay sa. Nagbasa ka ngayong gilagtawan. Nagbasa ka ngayong gilagtawan. kurog guys tanan nang ayaw lagi gikurog ana ba ipundo inyong kamera para mabasa na tong tarong. Historical record force is us to admit. Wala nimo gibasa ang as aron dili ka malambigit. Unsa may na dia unsa may na nang admit nga unsa man. Ang asray wala niya nabasa sir kay ang uban nabasa niya. Sige ato basahon klaro. Ato basahon klaro. Sige atras gam ay kuruga po na lipong man atong mata na. Sige. Basahan na lang dia kay malipong man atong mata na tinanaw kurog ka na inyong kamera. Sama di mo kabalo mamasa. Nabasa di mo wala? Basaha gani. Okay, the Inquisition has come to stand in the judgment of many historians as a symbol of cruelty, intellectual terrorism, and religious intolerance. The attempt of certain Catholic the attempt of certain Catholic apologists to exonerate the medieval church and the Inquisition of those charges have been futile. Sabot ka. Ang pagkulay sa Catholic faith defender, Catholic apologist, to exonerate the church from these charges is futile. Kanang imong pagpanalipod karon sa Roman Catholic Church nga dili sad-an ang imong butang nga kakawangan. Ay na lang pagkahiyan. Unsa di ba unsa man ang gibasa ninyo about sa Inquisition? Unsa may naada ang Inquisition, Brad? Ay istilan kanimo. Di lagi ba mangutana sa langkudan. Unsa man di ay ng Inquisition nganong gimugna ng Inquisition ug asa na gasugod? Grabe nimo no. Tamo ba? Gyapon. Kini mga butang importante Di nakabasa lang ka unsa man ning kanila mangutana ko unsa man din ang terminong Inquisition, Brad? Napadali sir, dungagan na to katong sa Mutana lang ko. Unsa man ang terminong Inquisition? Unya na pangutana, dungagan pa nato katong kwan sir. Sa unya na imong dungag. Lo sir. Unya na imong dungag. Kaya ang pangutana nako, unsa ning terminong Inquisition? Ba't Inquisition, tribunal ka na ang mga eres nagistawag sa simbahan, ya sukit-sukit lang. So mao day nasuko mo in terms of Inquisition kay apil de mos irehis nga masukit-sukit ta. Pasalamat lang mo kay ga-exist ra mo 1843, 1863 wala Inquisition. Komentaryo ba kanang utana ugok na sugad ang
Napa sir katong Ginatawan sa anak niya awa. Si anak siya. Abe, kinsa may anak sa yawa? Sa Badista o? Tawag ani ni ang Brad. Kinsa may anak sa yawa? Sa Badista o? Domingista? Sayawa Katoliko. Gano man. Ay, San Juan Kapitulo 8, versikulo 40. Sa So na gayon. Paminawa. Malakias 2:8. Nagsolte. Among mga pare ni Bias kamaturan nangisog si Manoy. ay manoy sa tukon tanuga. Ah! Kinaiya ginagyawa kay manuntok. Mga tres ikaw anak tuyawa ko sa kaman puro Kunya, ang gibasa nimo, sa Brad, ang Asa, asa? sa history o sa Biblia asa without using, adera, tubagon ka nako, tubagon ka nako, Brad, sa, lagi, paminaw sa, tubagon ka nako, ayan lagi sa, manuntok manugod. Lakat programa nagsirika sa tao Kadali ba? Mutubag sa ko. Karon ang pangutana na ko ani ang tubag sa imong pangutana without using the history makaproba ayaw sabaw. Brad, manuntok naman ni no. ang tutuloy ko na si Pedro ang programa asa manubasa Mabasta daw. Dara, tubag. Brad, tubag. Kadali lang. Mutubag ko anang pangutana nimo. Asa ba mabasa nga si San ayaw sa sapaw ba? Turlo og sayop ang pangutana nimo nako nimo Mr. Panuay. Mr. Panuay. Ikaw raw ng Panuay kay mga agit og sumbagay. Ang pagtuloy sa tuloy ko dito ba sa history sa Biblia. Ada, unsa to? Ay may tinuod pangutana ni Manes. Si San Pedro nakaabot sa Roma o kanang imong Sa usaban? history o sa Biblia. Ang tubag. Kung di ka ganahan aning gitawag na to history, nakabase gyapon na sa biblikal. Kung di ka ganahan biblikal, wala tay gamit ang history, pwede gyapon na niya. Pero ang pangutana nimo ganina, kung nakaadto ay sa sapaw ba? Ayaw sa sapaw kaya pa ko mahuman. Nausa maning, magsapaw-sapaw. Ang pangutana nimo ganina kung nabay kasaysayan nga si San Pedro, ayaw sa lagi sapaw-sapaw. Di ko na. Ang pangutana na ko nimo nga ang ipakos Katoliko nga ang Santo Papa nga si Peter Apilio mao ang apostolis ni Cristo. Ganun, kaya apostolis ni Cristo nga si Pedro. Wala man adto o Roma. Si Pablo Sa ato pa di ay. Sa lagi kadali lang sir. Palagi sir. Sir. Sa to babot ng gulo. Bot ng inyo. Kung moingon kag bot nga si sa paminaw sa. Oy. Hindi man pala yun sa Biblia sa Malakias 2:8. Sa. Biblia sa kamaturan. De kadali lang ba? Kung moingon kag bot, sir. Ay asa lagi sabaw kay matubag pa man ko. Nalibog masag ko nimo ani rong trabaho Bot. De inani ba? Kung moingon man gud kag ay sa paminaw sa kay magtubag pa ko, paminaw sa kay magtubag sa ko. Paminaw ako ha. Lagi ba? Paminaw sa. Bangawar mo na inyo. Ana. Nangungol sa Mateo 16:18. Nasultihan ko ito, Pedro. Nga si Babo ning bato pagtuturong kong iglesia. Naring yung bot-bot. Ay, naunsa. Si Pedro maong bato. Nangawar na yung bot-bot. Nga si Pedro Dili ba? Sir. Katubaga sa ko sir ha. Nga, paminaw. Sa ito ang maminaw na ito. Kapos na bot-bot. Unya, paminaw sa. Ayaw sa. Naunsa. Ang gisulti sa Minaw na lang ko nimo sir.
nga sultihan ko ka Pedro nga si babaw ning bato patuguro og iglesia pero gipatuos Katoliko nga si Petros siya ang bato. Dalawa lang yung butbot nga si Kristo mao ang bato. Ingon ipatuo nga si Kristo si Pedro mao ang bato. Age, mangutana ko nimo sir. Mangutana ko nimo karon. Pagkulimo gipasabot ka imong pagtulon ang butbot nga Age, lagi klarohon na to ni kung kisay butbuto na tong duha ron. O lagi. Timoteo 3 kinahanglan ang obispo adunay asawa. O Ay tanawan naabot na magagubis po asawa. Naraman taaning adunay asawa. si San Pedro nakaabot bag Romag wala. Huwag may asawa ang Biblia nagkulte na Ay sir. silang Sir. karon Alagay klaro. Ay unsa man eh. Unsa man eh. Ikaw rin paminahon ako din. Ako'y maminaw nimo. tulog na sa Sabi. misyon kanang huliwik na sa Biblia nga Unsa naman tao ning Noeg man. Unya kanang Ayaw sa bagay. wala sa Biblia. Kanang inyong pagtulunan brad sa kuliko. Pulos na bot. Pulos na. Sige. Dili ayaw sa'yo sa ako mo tumag sa kus pangutana nimo sir kay pangutana man ka di ba? Basi kaminos ka na ako. Ah. Ako sa Domingo. Ay sa kadali lang di ba manuntok na magali ka ganina. Ngay, unya usultok ang tanaka. Oh, di kinaiyag yawa di ikaw mayawanon. Patinaw. Kanang yawa, yung Ginoo, sukli ang yawa ro patigagan pasok lang ko na punto ko. Sige, suklan ka nako. Yeah. Ingon man ka nga dili di ay sa akong klarohon ni sir. Akong klarohon ni pamahayag nimo kung wa ba ka namutbot sir. Roma. Asa mabasa sa Turing sa Biblia? Sa Biblia si Dili. Dili, tanaw na ko ha. Ako kang question. Ayaw sa ba? Gusto mo na magwaldi ka niyo. Okay, questionin ka. Isa ka pangutana lang. Oy! Asa ni mo ipamatuod sa tulog ko nga si Pedro Lagi nagkatuo ba? nga si Pablo. Asa kadali lang. Pag ingon nimo ganit pinag si San ayaw sa ba? Naon sa man mangutana ko mo action ko sa Ha? Kung kadali lang ha. Kung imo karon nga i-deny nga si San Pedro wala na kaadtog Roma, dinamakak ang inyong kaugalingong libro nga si San Pedro nagantos og namatay dito sa Roma. Ito Roma si Pedro. Kamu Ba? lumukot. Karon asa mabasa? Be, kanawa ha. Sa Roma. Brad. Kung moingon man gud ka, kung moingon man gud ka nga si San Pedro wala na kaadtog Roma, pasabot aning kaning inyong kaugalingong libro na makak. Kay maton pas kaugalingon ninyong libro, si San Pedro namatay og nagantos dito sa Roma. Pablo. Karon Oy, mga manuntok na lang ka. Ida ni tawana. the error teaching. Oh. Manang manuntok na lang ka. Now, dapat lain. Ako kang pangutanon ka nako. Dia, mangutana ko nimo isa ka pangutana. Niingon ka man nga si Sad. Ayaw sa man nimo ka maminaw, mura man kag irong buang nakabuhi nga pataka pagot. Be asa. Kagabagot. Mangutana ko nimo isa ka pangutana lang. Isa ka pangutana. Kay matod nimo si San Pedro, dili ba to? Oy, asa lagi sapaw-sapaw ba kay? Bugas pangutana. Asa mabasa nga si Pedro katong Roma nga si Pablo man. Naa sa inyong libro. Naniingon ang inyong libro. Matod pa sa inyong libro, si San Pedro nagantos ug namatay dito sa Roma. Oh, nasayo pa inyong libro. Asa nga libro? Lera oh. Ikaw ramay. Sir. Ikaw ramay sa badista. Klaro. Nara. Ikaw ramay sa badista sir nga dili updated sa inyong libro. Sa Biblia ba ha? Biblia. Dili siya sa ilang libro kay Biblia daw. Ingon siya ganina, ang bakak na pagtulunan, bakak yun. So bakak din ang ilang libro. Kaya Biblia. Kanang Biblia. Katoliko. Biblia. Sige. Di siya sa ilang libro kay Biblia. Manuntok lagi ni madugay ron. Kinaya siya wa gid ay. Kapitulo bersikulo ha. Kapitulo bersikulo. Nakaadto sa San Pedro Roma.
Karon kung may mabasa ko sa Biblia, admitahon mong anak kasawa. Nagkanto Roma. Oh, kung may mabasa ko karon sa Biblia, letra por letra, dili putnot, kapitulo, bersikulo, nga si San Pedro na agroma, dawaton ba nimo admitahon karon nga ang Sabadista sinagoga sawag anak kasayawa? Yes or no? Si Pedro ng Apostoles. Oh, Yan to Roma. oh, yes or no? Ah. Sige. Sige. Kung may mabasa ko karon, dawaton na nimo Sabadista sinagoga syawa. Kapitulo, bersikulo. Yes, dili putnot, dili putnot. Dili ba ka na si Pedro ng kantong Roma, kapitulo, bersikulo? Mao lagi si San Pedro lagi. Ako gibasahon diri karon sa Biblia, dili pa gini Katoliko nga Biblia ha. Basahon ako karon nga si San Pedro nakaabot jud Roma. Ayaw Oh, na lagi. Dili nilibot Katoliko, Biblia na, Protestante edisyon na, di na Katoliko. Basig nalimot ka na. Wagi Oh. Kung may mabasa ko, admitahon ba nimo karon? Kung may mabasa ko, admitahon ba nimo karon nga ang Sabadista anak syawa? Nalian to si Pedro sa Roma. Oh, Kapitulo, bersikulo. yes. Kung imong mabasa pa pagod akong karon na ang Katoliko bot-bot. Dire basahon suman. Kung may mabasa ko, admitahon nimo Sabadista sinagoga syawa. Akong imitahon nga ang Katoliko sa Libuga Syawa. O sa sinagoga syawa, ningon di ko Katoliko sinagoga syawa. Ang ako ba, kung may mabasa ko karon nga si San Pedro nakaabot. Kung may mabasa ko nga si San Pedro na agroma, dawaton ba nimo nga ang Sabadista sinagoga syawa? Kung na pa kayo mabasa sa Biblia, imo na itong nabasa. Kay ingon ka, admitahon sa kanakudaan nga Sabadista sinagoga syawa. Admitahon ako nga si Libuga Syawa. God, admitahon daw niya, Sabadista ha, sinagoga syawa. Basahon ako, si San Pedro gaingon na. Katoliko si Libuga Syawa. Ano mo ko mo sinagoga ba syawa ni Katoliko? Ayaw, usba akong challenge. Kung na ako'y mabasa karon sa Biblia, letra por letra, nga si San Pedro na agroma, admitahon mo ba karon nga ang Sabadista sinagoga syawa, mga butbuton? Bersikulo. Basahon ako ni, basta admitahon ba nimo? Admitahon ako ang Katoliko si Libuga Syawa. Wala mo ko mangutana, Katoliko ba sinagoga syawa, admitahon ba nimo na? Yes or no, Roman? Dawaton ba nimo karon nga ang Sabadista sinagoga syawa, mga butbuton, kung mabasa na ako aning Bibliang dili Katoliko nga si Pedro nakabot sa Roma? Yes or no? Kaya mabasa pa, imo nang gibasa. Di, usaw man ako pagbasa ani karon nga naarabas Biblia San Marcos 16:16 ang motuog magpabunyag maluwas sa panandili silutan nya di man tuyos Katolikong silutan ka. Mao na nga ani na lang kay di ba gyapon ka magpabunyag Katoliko, dawaton ba nimo nga Sabadista sinagoga gyawa? Yes or no? Yes or no? Yes or no? Magpabunyag. Yes or no? Yes or no? Ayun, sanay mo bata. Magpabunyag maluwas. Ulang Isa. Maluwas tuwid. Karon. Naaman dyan nabasa diri sa Biblia. Andam na gyud ako ni basahon. Dili putnot. Dili pud siya Bibliang Katoliko, Protestante, si Pedro na adjog Roma. Admitahon ba nimo karon nga ang Sabadista sinagoga syawa, mga butbuton? Tampered man ang Katoliko kay kamo butbuton. Sa tampered Katoliko, dili man na Katoliko, Protestante man na. Tampered man na. Sa tampered man na. Tawa siya. Da. Kung na ako'y mabasa karon sa Biblia. Tapal, yan ito basahon sa. Minaw sa, ha? Minaw ha. Sige. Kuha ni ha. Katulog dictionary ha. Ilang libro ha, nag-ingon nga si Pedro namatay sa Roma. Saon nila pag-reconcile na. Di sa ganahan na kaya dito sa siyahang itawag nga Biblia. Suklas Biblia, yung nagtampered. Minaw, basahon sa. Okay. Okay. And Simon Peter went on missionary travel that ended with a sojourn in Rome shortly before his death as a martyr. So, some speculate that Peter probably died at the hands of the Roman emperor about 64 to 65.
Hindi. Ah. Sumpay. Sabay. A non-biblical Christian tradition. Tanawa Non-biblical. Sige. Dili lang ta. Brad. Ayaw sa. Kanang ni ang history nga, kadali nga. Kanang ni ang history karon na imong gigamit. Ayaw sa. Ang kanang history karon nga imong gigamit, ay paminaw sa. Oy, paminaw sa. Catholic Dictionary. Brad, paminawas ako, Brad. Kanang history nga imong gigamit karon, dili na to na ipamugos. Kaya nga naman, in the first place, kutlo-kutlo raman ang gamit nyo history. So, aritas ka o galingon ninyong libro, di sagka. Oh, sa may galingon sa inyong libro, si San Pedro, nagantos o namatay dito sa Roma. So, namakak ng inyong libro. Kay dili siya ganahan kay naara sa gitawag na tong Biblia. Sundan ako siya sa Biblia di sad. Oh, nya manuntok na, kinaya siya wa na. Oh, sige. Lisod kayo, makikistorya kinaya gyawa. Adto na ko kay napukoy lakay. God bless.